Mga tats, bulad bulinaw pare sa tangkong. Tangkong sa mga tats kay gimingaw man tagulay. Na natay bulad man ta to. Bulinaw. Mga tats, sa di pa ta mainom og tubig ato sa i-shoutout ang mga tao nga kusog kay mo share sa to mga tats no. Grabe halos kada video na to gina-share jud nila no. So magpasalamat ta daan kay Rochelle Garcia, Lawrence Monero Alinsugay, kay Gladys Pacaldo, Charmy Alinsugay, Borlado Dali og si Iba Katamko Batilyo. So daghan jud kay salamat no. Og katong bitang uban nga nang comment sa ko nga wala na ko ma-replyan, pasensya na jud kay mo no. Sorry jud kaayo, pasayloan niyo si Tatsuki kay sobra na jud ninyo kadaghan. So magpasalamat ko sa inyong pag-comment dito, pag-share dito. Kung kinsa man mo kabalo ko sa inyo ha. So ang ako masulti sa inyo, daghan jud kay salamat sa inyo ha. Sa tanan nga mga followers na ko dira no nga sige tanaw sa tong mga video. Og naa lang ko i-promote mga tats no ang akong YouTube channel. Oo, nata YouTube channel sa una pa na. Kung giunsa nako paghimo ang Facebook, maupod ang YouTube channel. So sabay na sila dati. So karon na ako na promote unta, suportaan ko ninyo dito. Ang akong pangalan nito Brian Pantilanan, nya akong background Team Tatsuki. Naa tanan video ang wala nyo makita diha sa Facebook to atanan nito. Salamat.